Ka-enjoy sa mga bata ko, naligo sa pa. Gani, na-remember nung panahon ako sa una ba nga ano. Raol! Ayaw ato ng lalumha! Pag hinahinay taon mo diha, day! Makasaba kasi yung papalagom na kay ka. Ginuo ko ninyo, grabe naman yung kakiat. Nadigay Siguro anak babad mo na. sa imong ginikanan. Nakay anak ba? Wala, wala ka ila anak gani. Ako lang gianon babasig maan. Anak ko ng isa, si Raul. Ah, dako lang no. Oo, kanang puti ug panit. Oo, gwapo tsuraan siya liwat sa bana. Sa kuha di ay. Liwat sa inyong duha kay kamo may kuan. Ako di pa try sa pa. Uy, ako ba nakatry sa pa ever since yung kinabuhi. Gani. Raul ha, ayaw pala Raul. Dala ka sa taga-tuhod lang. Nilain pa ato ba asa man si ano? Ano ka to? Gumiti man na siya late. Uy, meeting na to sa mga chismis, pumiti late. Akong tawagan ko. Ay, natawagin ko mo. Abot ra puro. Dugay siya ay. Sabi, una ko na rin ng istorya. Uy, yung sa ko. Umahin na lang kung chika bin. Uy, Diyos ko. Ano na yun? Hindi lang. Kahini ra ato. Dali ko manipuro na tingalagay ko sa akong libati. Bawang sa naman ang eh. Lamit ko kaong mangga. Baka ni agi ba yung kaong kag mangga, nangala kag mangga, ya karon malipong-lipong, buntis siya lagi ka. Di na yun buntis ako ah. Tarong dara ising ha. Kabalo bang ko nga mabuntis ko kay maano ko ba mapangit ako naong maano ba muisog. Oh, subuntis ka ron. Isog ko naong. Oh, Wala buntis ko. na, episode 1 pa lang isog na kay kagnaong. Dadugay ko na buntis wala di ko kaanak pa. 59 na ka niya, magbuntis-buntis pa ka. 1 year na lang, minipos na ka. Dito tawagan ako dito sa June dugayan niya. Dara. Online ang buang. Raol! Palalom na po kada ha! Hello. Sa lumi. Nagbak-tumbling! Asa naman ka? Istorya. Una gyud mo ning istorya karon nagdun bay tabo na. Ako narbuta. Uy, asa ka dapit? Ang mga chismis bay gino kay kuan nakabuok ang una ko Andre. Pito nakabuok wa pa kani abot. Asa man ka? Asa day ka? Naku sa mangga gino. Aduyan ra ko diri. Ay, huy, tiguang. Huy, ginuo ko. Nara ko diri. Raol! Ana oh, huy, sakit na ana. Nagbak-tumbling! Uy, Dugas ako. ano pumiti man ka late? Hala, mga bata na. Hala! Ako ang anak Kaya kaya na din. Ano late ka? Hala, malit pa ko Vita Plus. Uy, giatay ng. Giatay ng Vita Plus. Nahurot, dahil ka nahurot. Dilig ka ko ang sa mga ano, hayop. Balo na biya ka nung nga, business. Ayaw na, Uy, nindot ka. storya day. Dili sa mga ka. Uy, storya day. Okay, mas tarong bangko din. Dili. Ay, kapoy, di ko. Ay, Dili lingkod. agay! Asa magagikan? Namalit ko lagi tambal sa kuan. Vitamin sa ko mga hayop, Vita Plus. Una ron dugay ka behind you sa mga chismis kaya na kay So, kisa may una mo chismis. Uy, lain. Kumpiang lalanta. Kumpiang bayaya. Kumpiang. Ikaw. Gusto mo na. Excited ko. Lain pa yato man yun. Si Atty. Paulino. Usman, ikasuhan niya to sa likod nila nga balay. Nakagubat man ito karon tig squat man ang yuta. Squat. Oo. Lagi ng squat. Kanang bana ni Atty. Paulino si Patrick maayong taog ya kay nanon. Oo, naghatag ba gyud na siya. Di man nahilig ba suko pero bayot dito nag-wild karon. Loko. Kisa mo din ang squat. Si Jonis. Na, para po si Junius. Mang squat mo na. Labtanon kay na nang. Tamnan niyang saging, no? Wala. Di mo butang na jug balay. Balay pa dyan. Attorney pa dyan kalaban. Attorney ang gikalaban na Mo na nakabalik nila kay mo kalaban sila attorney. Attorney ba gyud na nakabalo na sa mga kuan, Sa tanang law. Sa sa mga mga law. yuta. Sa tanang. Kabalog is sila niya kadang naman na siya anak si Jangjang. Kasunod na mo di ay mo. Akasunod na si Jangjang. Kasunod Na na. kasi nakabalo ko balo gyud nakabalitay daan na uyab. Na, uy, post sa Facebook. Mo kasunod gani mo si Jangjang. Prenup nila tong niagi. Lami man yan, lami din yung banan mo. Labiun ko na Mga ason. Classmate may na grade 2. Si Hans. Mm. Oo. Nakaano ba Pero okay ra po din para mahiluna na po si Ito Jangjang. nakatsaka manguti. Alam kasal dili mo madayon. Ano ma? Wala pang pasto. Nalibo pag isira mo kay kuan daw ka na. Ubi. Ako gusto sa bana. Nag-chat din bana sa kuan mo. Ano siya? Ano ba? Nagduduwa sa pakasal kay. Ito na kasi nabalik kay kaon ba niya. Nagustuhan man dai ko sa lalaki. Katigong na ni Mugnawo. Magustuhan pa ka. Ang tuon magustuhan ka. Inaalam mo yung mga panit mo laylay na kayo. May tutoy mong galaylay na. Magustuhan pa ka. Nang gawas mga ganung bra. Dahil na po di manulpi. Di mo din mo tuos ako ha. Sumaura to. Sama ko Ikaw na po. Ha? Ikaw. Yan ang ako lang kani, di ba? Nakatuon ka na sa kanto dati. Parang pinapalitar tug sudan ba? Asa ka rin dira dapit. Go man hindi mga ano diha. Hugaw ka na last ginay. Kani.
Dito ba ka nagapamalit? Nalagot ko kay dito ba ko usually nagapalit ha. Pagpalit ako tong last time uk. Di pagsulod ako balik. Nalagot ko kay wala na yung uk. O sa naa? Langaw na ang gisubak. Bullshit. Ay, basta gawat lang sa lagok. Mo gani. Mo jud akong kuan. Sabta na lang sa sabta na lang. At least na langaw, di ba? Dili mamaligya sila dapat ilang kuanon. Ila consistent nila ba dapat yung flavor ok na. Ayun Ok, tanan. Dili sa gulag langaw kay allergic ko sa langaw. Ok tira. Maura po dahil mo problema. Di ba nagyan sa ana kay nagasto bihatag pan natag kwarta. Gasto ka, uy, tarong na nilang serbisyo. Tarong mo nila limpyuhan nila. Usa kasi pag magpalit ana niya tanawa ila sudan karon pila na tulo ka adlaw ng display wa gyud ipalit. Kung po kusog langaw. Sige lang, kailan mo ko to yung bana kay trabaho mo to sa LDO. Oo. Ako lang tong istoryahan nga, i-suggest lang ako nga pag ok lang nga Langaw ba kay lain mo ganang ilahi kay kabuhion beta nang ana. Dugay ko na sa sagol. Langaw niya siguro na pag ok. Matubang ka sa ok, mamaor ba bugnaw. Oo gani mo, malagot gani ko. Malagot gyud ko. Ay kalagot din. Kay ano ba murag ngala ko nung panahon na ko kay murag ano kay ko high blood kay ko niya murag lami kay kaon ba. Buntis lagi siguro Buntis ka. ka. Dili lagi na buntis. Oo, awa. Hala! Dako ni mo tiyan. Dili na buntis lagi, promise. Dili na. Ano, dapat mo Busog tiyan? ra ka? Busog ra na. Sagsigsige na og ok. Ay! Buntis yung kang buang Ay, ka. maunti may ilok nanay balahibo sa ok. Dili na buntis kay imposible ba buntis ko nga wa man ta koy tira-tira. Basta di ko na to mitira sa mo ha. Naligo kag sa Uy, pagulong nabay gabi. na, oo. Naligo kag sa Kita pagabi. ko to. Jessica Soho nga naligo siya sa pa nga. Yang bilahan gisulag isda. Busig isda Na na. isda. Ay! Wala bisig gino ko bisig bantul ang sulod ani po. May Pa tagbay. ultrasound, sabayan taga ultrasound ugma. Di ampil na ko mayuma lang, dili na siya buntis kay kuan man talinis ban talinis. Dai betong buntis kay palingin ba yan? Ay, ilan man ako, kabalo mama. ko anong talinis na. Unsa man ni? Si Mrs. Wang imbana mo. Kay talinis ba to? Hala. Tira ba ito pa isa? Oh, Diyos ko. Ang patol ka. Ano na lang wa na mo jud ugan na mo jud kaayo niya kanang dakala. Lami na jud kay ikuan ba? Di patol ka ni Mrs. Wang, kapangit atog naw. Binanong kay siya murumansa kay una ang suwang. Ay, Diyos ko. Mo, nakabalo ba ka nga gipagawas sa mall? Ano naman? Gipagawas ba siya sa mall? Ano? Nabay sa mall, pag nabay protocol sa mall no nga, no deadly weapon allowed. Gudadadala, sundang kutsilyo. Dadalag sundang. Diri, mura ba nagsundang yung diri no? Nalaan yung sundang. Dato i-check sa ni. Nabala ka ko ani ba basig isda jud ni. Kapkapon. Kaya lang tanawon sila. Hala, Wala na ulo. Di na ulo. ginuok ko Ay, na. ulo. Di na gina. Ayo dira. Di-plaster ko na. Unsa man na? Basta dira na. Ayudin na, ayudin. Aw binug ulo na sa bata. Dira tang ayudin. Naitiil o. Asa naman to si Salumi? Ako kabuhok kay kuan kanang sali. Ako na po. Sige, saan imo dali abi? Kani ako jika mo jud ko an highlight sa buong adlaw ro. Unsa man na? Mo yi excited ka sa iya ka kay ko ang gido ko ay. Kaila mo ni Melrose. Si Milrose bana ni asawa ni kuan ni. Takong Ni Bibit. Asawa ng Bibit. Milrose lalaki babae man na abno ka. Si Bibi babae lahi man na. to. Tomboy man tay pasabot. Atong tag-iyag STL ba? Ano naman? Kung katong ipa-close karon kay. Bana niya si Dakong Oo nga naman. na issue na wakwak. Hala, Aswang. Kinakabantay ko noon. Kanang ilang balay. Sirado kuminti ang bintana, naka-close. Ang portahan naka-close. ay nandiyo nga nga tao nga kanang nay nga nga tao ba kanang dili gusto ka ng hayag. Mas ako di ko naghayag kay. Lahi raman jud ko kay ilang balay din isulod ko gi-invite kog pagkaon. Tapang kay mga sudan ko. Wala na nagamit og asin kay mahadlok na sila asin. Ungo na ungo na. Put siguro mga judgmental kim sa katanong ko. Dili umo paghangad nako libdak pag bangag ang atop. Ay dito nag-agi. Ala nga nahulugan man to kahoy. Sino ka? Namang gibangka sa likod ato paghugno dito na bungka na pagulong. Nahawakwak din sila kay katubit ang paggawas niya puti yung mga nawong. Ay buang ka na malito sa kog grid job. Ano? Nagpayong nga hadok og init. Ala nga kay pag magpayo mo jud ka pag mag-grid job ka kay masunog man na imong naong amaw. Yan ato ko sa likod dagko kay mga bukog. Bukog, bro tao na bukawa. Ay ka na mga bukong nga dagko. Bugo ka yung bana nagtrabaho nag-slaughter. Taga-ulian na niya magdala gid na siya karne. So mga baka to. Mga baka to. Dili oy di ko mo tuko kay ngano. Nagluto-luto din na siya kaisa ay nag-ano din na siya kaisa ha. Nagtuwad-tuwad siya. Magkaog uli. Sigbin. Sigbin na ba sigbin gidapil na ko kay nagtuwad siya pag ano niya nag-uli-uli yang naw. Nagkauli. Kaot og uli gid. Abno kawa kita sa kilid ato nga to video. Unsa man? Nag-challenge man ko to sa uling challenge man to sila. Pag YouTube, di ko mo tuko na kay ungo jud na ng pamilya. Maingan man sa naong, maingan man sa naong. Dili mo magsulti-sulti nga na kay pwede kang ireklamo anak mas.
Di man na joke-joke ang inyo mo yung mag-ungo ang inyong silingan. Di naman ko mga ebidensya. Kanya, what if Klaro ikaw, ka, ayo. i-chismis ka nga ungo ka, maunsa ka. Di man ko magkuan kung tinuod ya ila kay tinuod na ila ha. Kana ka delikado man gud sila kung ungo sila niya. O pansa man tayo kung buntis ko. Uy, ikaw, delikado ka. Magulo ko ba? Ah, dili, ko ako'y ungo, di po kumukaon ano yung bata, oy, dinuo ko Ay, di man sa mga pait kay na. nagsilingan. Sa mga nagsilingan. Delikado gyud ang makasalit. Ay na lang sa Sa papilion ko magsilingan og ungo og magsilingan og kawatan. Ungo na lang. Ang Sa ungo, kawatan. di ba mangunay ang ungo? ang kawatan. Ay, mangunay gyud na pati pante nimo kawaton. Kawat talaga ang Di kawatan. kawatan kung pante. Ginuo ko. Ay mo dito panty ako nakuha. Nawa? Siya lagi dyan nagkawat. Dili kat ano magud na to sa mo to kara kung kuan ba mo. Gusto ko manguha ka trip lang gud. Ay, click 2 na, click 2. Click to. Kanang kawatan, ang hilabot. Click to. Klepto. Ay, click 2. Kleptomaniac. O kleptomaniac. Basta advice ako sa inyong gabi mong patakatakag storya kay. Tututong. Ay ano na lang ato na lang ako. Legit among chismis Ato na tanan. lang ako sila karon mangutan ako kung tingin bang aswang niya. Kamo nagstorya. Uy, di ayaw. Oh. Ayun na yung istorya. Dili ay nga Ayun na istorya lagi kay maano ta na. Di ka amiga magumena nila. Gusto lang po na ako ma-clear ba? Gusto lang ako nga ka na ma-okay ba kung sa katinuod. Yung kami ang Kami ang mahindautan. mahindautan. Ikaw ka na kuan usa man kay mag-live na lang ako sa group chat nato. Kung inana imong style. Ikik lang nato ni. Ikit na nato ni kay wala kay interest sa chismis. Pag chismis gani sa tuwaran ng tulo. Yun na. Kuan ba? Yun na. Diba? Sige. Wala nami ganado. Kana si ano ba? Si Didit. Di ba ang kuan na tumboy man? Ayun ba na? Unga. Tumboy ang bana no Tumboy? nabuntis. Mao ray tomboy nga si panganak. Gani tingala ko Ano ka balo na ni anak tomboya. Dagan ka anak day. Ito ka buok. Di ba kay duwa man kuan sila pares man sila ano ngano nabuntis Di man. dili ang tomboy nga pato ng paglaki. Kung sa kay gabi to anak nila no. Di ba ka anak siguro ingrown. Helicopter. Anak siguro. Alam mo, Bushir.